Good morning. Wala ko ka-vlog kay. Siya mo kayo ng bata Ay. Kung siya ka pabalibag ka? Jollibee, yay! Tao ang sakyanan. Wala yung ani sa inyo. Wala. Dito puro atot. Atot ang inyo. Lua. Sino siya daw sa busy kay ka na? Ay sigsaba ba? Ay sigsaba. Lagi diri no. Start. Video din na din. Davao, yay! Picture ito. Ay. Davao. Ada. Ayan. Sorry. Biar. Davao na kami. Ay, mga nong. Ay, sus. Mine. Davao na kami. Yung sundo namin, ang sarap saksakin sa liig. Welcome to Davao. Davao, yay! Ang tubo ng buko ko. Davao. My beloved Davao. Happy birthday, Gia! Happy birthday, Gia! Let's go ulit ang cake. Ang ganda no. Oh, hello bebe. Balloon. Hello Shania. Oh yeah. Oh. 매워도 안 돼. 매워봐. Thank you, Beth. Thank you, Beth. Dito na. Ganyan naman may gawa mo. Asa? Ganyan na. No? I'm trying. Tiara na. Naabot na gayud ang litson na kunot. Perting kunota ang litson. Pero lami gayud siya.
Kaudang dibit maghiwa, oh. Kana gibit. Letson konot. Kung manghud ag letson ana, ayaw na kay ako anang na kay glasses di. Lah kawaw sa cake no. Ang cake baby ni mo tanawa na nindot kayo dam cake. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Jaa. Happy birthday, Jaa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jaa. Okay, blow candle. Ayaw nga sa'yo. Blow candle. Yeah, ikaw dakal na. Yeah, blow candle. Pa yugi mo. Apa? Blow candle. Blow, blow. Happy birthday to you. Blow, blow. Blow candle. Apa blow candle? Apa? Blow kandal apa? Maning matulog na kamo. Apa? Yay! Jangan apa lagi? Jangan apa? Hello guys, mao ni amo ang room. Sulod na mo diri. Nice kay siya. Nagpak, sila tambay na diha. Ay siya nga room. Ang limpyo. Hi, good morning. Morning. Gubot pa kay nice kay siya diri oh. Unya pag maglimpyo ni. Mana ni Ron? Good morning. Wala ko ka vlog kay. Siya mo kayo ng bata Ay. Kung siya ka pabalibag ka? Nakagwapa ang ko ano. Di klaro kung bangag-bangag oh. Hey guys, welcome to my vlog. Hey vlog, welcome to my guys. Hindi ka blow kantawa. Bijipir mo? Mao ni akong pag umangkon. Hali ko diri pag umangkon. Oh my gosh, pula kay ko. Ay, dili ba? Ali dili. Jen. Mao ni akong mga igsoon. Kana di ako na igsoon na. Silingan ko na. Kani. Sawa si kong angod. Kani ang ati. Ang isa pa sa start. Ito ta sa sulod. Igsulod ni mo diriga. Ay, hello. Coffee. Sawa sa kong maguwang. Mo ni ang tigloto. Palit na mo, order na mo. Ano, mo ni ang anak, oh, di ba? Yung kaganak, gwapa ka. Mo ni ang room, guys. Oh, grabe, no. Mo ni sa gitawag nga vela. Diri, oy, kalat pa kayo. Balay bata. Ganito siya. Mga pag-umangkin, sino kaya pa kumangkin? Suko ka, nagkakatinanawan. Isyog man kay katinanawan. Mo ni ko igsuon po isa. Duk, pagi. Mau katiki. Kaya ako nga ate. Pinadulit. Hindi siya dili.
Ito na kung anak, oh, oy, ay. Mag-live ko, mag-live. Then, magalit ni. Mga pagumangkon, Sad. Ay, dapat yung dili pwede magsaba ha kasi titaw, halay ka. Ha, magsaba sa yakinan. Tapos Init yung kayo. Hindot sa dari no. Hindot sa diri no. Okay naman na, kagwapa na yung skin, oh. Sana all. Itong nga pula-pula. Nindot siya diri guys, kaya lang wala siya wifi, no? Kato, kailangan mag-register pa ka dira. Ay, sana magulog ang point. Wala yung kwenta ang globe, smart diri. Kailangan ka magulog-hulog dira, oh. Hindi siya yung kwenta.